Ginoo, pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo alang kanamo, gitukod ni Hesukristo imong anak ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa imong kaayo, santo sa kami ug bantay kanunay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo mingon, mulampos gayod ang akong alagad, magamanan siya o pasidunggan pag-ayo. Daghan ang mahibulong kaniya, kay nadaot man pag-ayo, ang iyang panagway, ug dili na kini hitsurag tao. Mahibulong usab kaniya ang daghang mga nasud, ug maamang ang mga hari sa iyang atubangan, kay ilamang makita kadtong wala isugilon kanila, ug makasabot sila niadtong wala nila hidunggi. Ang mga tao mitubag, kinsay makatuo sa amo karong gisangyaw? Kinsay makatuo nga buhat kini sa Ginoo? Kay kabubuton sa Ginoo nga ang iyang alagad mutubo daw tanom diha sa ugang yuta. Wala siya kaambong nga makadani kanato, ug dili siya gwapo nga mabihag kita kaniya. Gitamay nato siya ug gisalikway, nakasinati siyang mga kagul-anan ug mga pag-antos. Wala gani mutan-aw kaniya. Wala nato siya tagda ug gipakawalay bili lamang, apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay mag-antos, ug gipas-an ang atong mga alantuson, apan giisip ta nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gisamaran siya tungod sa atong mga sala, nangapango siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy makaluwas kanato, ug pinaagi sa iyang mga labod, nangaayo kita. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaag. Wala musubay sa hustong dalan, apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanantang kasalanan. Bisa gidaog-daog siya o gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya sama sa nating karnero nga gidalang ngadto sa ihawan, ug sama sa karnero at tubangan so ang mualot kaniya, wala gayud siya'y timik. Gitaral siya nga hinikawan sa hustisya, ug walay nanumbaling sa iyang gidangatan. Gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa atong kalapasan. Giandaman siya lubnganan tipon sa mga kriminal. Gilubong siya uban sa usa ka dato, bisag wala siya makabuhat og daotan ni makasultig bakak. Ang Ginoo nagingon, mao'y akong kabubuton ang pagpaantos o pagsakit kaniya, sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat, ug makabaton siyag taas nga kinabuhi, ug pinaagi kaniya matuman ang laraw sa Ginoo. Hinigkatapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya, ug masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad, ug siya maoy mopas-an sa silot sa katawhan, aron mahimo silang matarong. Busa,
Pasidunggan ko siya uban sa mga bantugan o gamhanan, kay nagpakamatay man siya, tipon sa mga kriminal. Gipas-an niya ang sala sa daghang mga tao, ug siya'y nag-antos puli kanila, ug nag-ampo aron sila pasayloon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi, diha sa imong mga kamot. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi, diha sa imong mga kamot. Diha kanimo Ginoo, nagadangop ako, nga dili gayud unta ako kaulawan, sa imong katarong luwasa ako. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason, O Ginoo, o matinud-anong Diyos. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi, diha sa imong mga kamot. Alang sa tanan natong mga kaaway, nahimo akong salawayon. Usa ka kataw-anan alang sa akong mga silingan, o usa ka kahadlukan alang sa akong mga higala. Ang nakakita kanako sa gawas, nagpahilayo kanako. Hikalimtan ako sama sa mga minatay nga wala hinumdumi. Sama ko sa kapanaksan nga buak. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi, diha sa imong mga kamot. Apan ang akong pagsalig, anaa kanimo, O Ginoo. Nagaingon ako, ikaw ang akong Diyos. Sa imong mga kamot, ana ang akong destino. Luwas ako gikan sa gahom sa akong mga kaaway, o mga manggugukod. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi, diha sa imong mga kamot. Ipadanag ang imong naong, ngari sa imong sulugoon. Luwas ako diha sa imong kaluoy, pagmaisog ug paglig-on sa kasing-kasing. Kamong tanan nga nagalaom sa Ginoo. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi, diha sa imong mga kamot.
kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Mga igsuon, ligunon ta ang atong pagtuo, kay duna kita'y Pangulong Pari, nga halangdon nga atua sa presensya sa Dios, si Jesus, ang anak sa Dios. Ang atong Pangulong Pari, dili sama sa ubang pari, nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua, usa siya ka Pangulong Pari, nga gitintal sa tanang paagi, sama kanato, apan wala gayud siya makasala. Busa, magmasaligon kita, ug moduol sa trono sa Dios, diin atua ang grasya, aron madawat nato ang kaluoy, ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo ug nangaliw po si Jesus, uban sa makusog nga pagtuaw, ug mga luha ngadto sa Dios, nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon, ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakat-on siya sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit na hingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon, nga kaluwasan alang sa tanan, nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni Juan. Human si Jesus nakaampo niini, milakaw siya kuyog sa iyang mga tinunan, ug mitabok sa sapa sa Kidron. Niadtong dapita, may usa ka tanaman, ug misulod niini si Jesus ang iyang mga tinunan. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nakatultol nining dapita, kay si Jesus ug ang iyang mga tinunan, mag-atuan man didto. Busa miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panon sa mga sundalo ug pipila ka gwardiya sa templo nga gidala sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Sangkap sila mga hinagiban, mga parol ug mga sulo. Nasayod si Jesus sa tanan nga mahitabo kanila, busa mitagbo siya kanila o miingon. Kinsay inyong gipangita? Sila mitubag. Si Jesus nga taga Nazaret. Ako. Siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog dito uban kanila. Sa paghingon ni Jesus kanila, Ako,
Misubog sila og nangatumba, ug gipangutana sila pag-usab ni Hesus. Kinsay inyong gipangita? Si Jesus nga taga Nazaret. Sila mitubag, Giingnan kuna kamo nga ako sa Hesus. Kung ako'y inyong gipangita, ayaw ninyo hilabti kining uban. miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon, Amahan, walay usa kanila nga nawala niadtong tanan nga imong gihatag kanako. Unya si Simon Pedro nga may espada, milanit niini ug gitigbas niya ang ulipon sa Pangulong Pari ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro. Isakob ang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pagantos nga gihatag kanako sa akong amahan? Unya gidakop si Jesus sa mga sundalo uban sa ilang kapitan ug sa mga gwardyang Hudiyo ug siya gigapos nila ug gidala una ngadto kang Anas ang ugangan ni Caifas nga mao ang pangulong pari ni atong tuiga. Si Caifas mao ang nagtambag sa mga Hudiyo nga mas maayo nga usa ra ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro ug laing tinun-an misunod kang Hesus. Ang maong tinun-an kaila sa pangulong pari, busa mikuyog siya kang Hesus ngadto sa huwanan nga diha sa tukaran sa balay sa pangulong pari. Nagpabilin si Pedro didto sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laing tinun-an nga kaila sa pangulong pari ug misulti sa babay nga didto sa ganghaan ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babay nga didto sa ganghaan miingon kang Pedro. Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana? Dili uy. Mitubag si Pedro. Tugnaw katong panahon na, busa ang mga sulgoon ug ang gwardiya naghaling ug kalayo, ginamit ang uling ug nagdangdang sila nga nagbarog libot niini. Miduol si Pedro ug mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya gipangutana si Jesus sa pangulong pari mahitungod sa iyang mga tinun-an o sa iyang pagtulunan. Si Jesus mitubag. Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo gibuhat ko sulod sa mga sinaguga ug sa templo. Wala ako'y gisulti sa tago. Busa nganong nangutana kapaman kanako, maoy pangutan-a ang mga taong nakadungog kanako, kay nasayod sila sa akong gisulti. Sa pagsulti ni Jesus niini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardiya ug giingnan. Nganong nakaako ka? Pagsulting ingon niini sa Pangulong Pari. Si Jesus mitubag kaniya. Kung may sayop ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga ni adinhi. Apan kun husto ako, nganong gisagpa mo man ako. Unya ginapos gihapon, gipadala siya ni Anas ngadto kang Caifas, ang pangulong pari. Niadtong higayuna, nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa ang uban miingon kaniya. Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana? Apan milimod si Pedro. Dili uy. Miingon siya. Unya usa sa mga ulipon sa pangulong pari, paryente sa tao kansang dalunggan giputol ni Pedro nangutana. Dili ka ba ang akong nakitaan uban kaniya didto sa tanaman? Og si Pedro miingon na usab. Dili. Og diha-diha may mituktugaog nga manok. Unya gikan sa balay ni Caifas, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador, sayo kadto sa buntag. Ang mga Hudiyo wala mosulod sa palasyo, kay dili sila buot mulapas sa balaod sa ilang tinuuhan, bahin sa panglinis, aron makakaon sila sa panihapon sa pangilin sa pagsaylo.
Busa migula si Pilato ug nangutana kanila. Unsa may inyong sumbong batok niining tawhana? Sila mitubag. Dili unta namo siya dadon nganhi kanimo kun wala pa siya makasala. Ug si Pilato miingon kanila. Dad-an ninyo siya ug hukmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudiyo mitubag. Wala itugot kanamo ang pagpatayg tao. Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Hesus sa iyang paghisgot unsang paagiha mamatay siya. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo ug gitawag niya si Hesus ug gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Hesus mitubag. Imo ra ba gayod kining pangutana o gisultihan ka ba hinoon sa uban mahitungod kanako? Si Pilato mitubag. Hudiyo bagod ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa bay imong nabuhat? Si Hesus mitubag. Ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Kung ang akong gingharian iya pa niining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Tungod niini nangutana si Pilato kaniya. Hari ka ba di ay? Si Hesus mitubag. Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini na tao og mianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Kay unsa bay kamatuoran? Nangutana si Pilato kaniya. Unya mibalik pagula si Pilato ug miingon sa mga Hudiyo. Wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Apan, sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Gusto ba kamo buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Sila misinggit pagtubag kaniya. Dili siya, si Barabas maoy among gusto. Si Barabas usa ka tulisan. Unya gikuha ni Pilato si Hesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunukon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Hesus. Gisuluban usab nila siya og sapot nga dagtong pula ug nanuol sila kaniya ug miingon. Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Ug siya gipanagpa nila. Unya migula na usab si Pilato ug miingon sa mga tao. Karon, dadun ko siya nganhi kaninyo, aron mahibalo kamo, nga wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Busa migula si Hesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunukon ug sa sapot nga dagtong pula. Unya miingon si Pilato kanila. Ania ang tao. Sa pagkakita sa kadaghanan sa mga pari ug sa mga gwardiya kaniya, naninggit sila. Ilansang siya sa krus, ilansang siya. Si Pilato miingon kanila. Kung mao kana, kuha siya ug ilansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya. Ang mga Hudiyo mitubag. Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon kay siya nagpakaanak sa Dios. Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siya kahadlok. Busa mibalik siya pagsulod sa palasyo ug nangutana kang Hesus. Tagadiin kabagayod. Apan si Hesus wala motubag kaniya. Busa si Pilato miingon kaniya. Dili ka ba motubag kanako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo o sa pagpalansang kanimo sa krus? Si Hesus mitubag. Wala kauntay gahom kanako kung wala pa kini ihatag kanimo sa Dios. Busa ang tao
nga nagtugyan kanako nganha kanimo mas sad-an pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudiyo misinggit. Kung buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili ka higala sa emperador, kay bisan kinsay magpakahari, kaaway sa emperador. Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom dito sa dapit sa ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo, ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bispiras sa pangilin sa pagsaylo. Unya si Pilato miingon sa mga Hudiyo. Ania ang inyong hari. Apan sila naninggit sa pagtubag. Patya siya! Patya! Ilansang siya sa krus! Si Pilato nangutana kanila. Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? Ang kadagkuan sa mga pari nitubag. Wala kami hari, gawas sa emperador. Tungod niini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpasaan sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabera. Sa Hebreo ginganlan kinig Golgota. Ug didto siya gilansang nila sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isigkakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo ug gipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini: Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudiyo. Daghang mga Hudiyo nakabasa niini, kay ang dapit diin gilansang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Griego. Ang mga kadagkuan sa mga pari miingon kang Pilato. Ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudiyo, kundili nga miingon siya, ako ang hari sa mga Hudiyo. Apan si Pilato mitubag. Ang nasulat ko, dili ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo didto sa krus, gikuha nila ang iyang sapot ug gibahin sa upat o sa kabahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay. Dili nato kinigisiun, magripa hinoon kita, kung kinsay makapanag-iya niini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot ug giripahan nila ang akong bisti. Busa gibuhat kini sa mga sundalo. Duol sa krus ni Jesus, nagbarug ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleofas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarug didto, miingon siya sa iyang inahan. Babay, ania ang imong anak. Unya miingon siya sa tinun-an. Ania ang imong inahan. Sukad niadto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon. Giuhaw ako. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka ug nagtunlob sila espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya. Natapos na. Unya miduko siya og namatay. Mangluhod tas makadiyot. Manindog.
Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tawo nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto, adlaw sa pagpangandam, ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng igpapahulay. Sanglit ang umaabot nga adlawng igpapahulay, balaan man kaayo. Busa nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Hesus. Apan sa pagduol na nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang bitiis. Apan ang kilid ni Hesus gidughang sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tawo nga nakakita niining hitabua, nagmatuod niini aron manuo usab kamo. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti, ug nahibalo siya nga ang nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Walay bukog niya nga balion. Ug may lain pa gayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga tao motan-aw kaniya nga ilang gidughang. Human niini si Jose nga taga Arimatea mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Hesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Hesus, apan sa tago lamang kay nahadlok man siya sa mga kadukuan sa mga Hudiyo. Gitugutan siya ni Pilato, busa miadto si Jose, gikuha ang lawas ni Hesus. Og si Nicodemo, ang nakikita kang Hesus usa ni ana kagabii, mikuyog kaniya, dala ang kalimaan ka kilo nga pahumot, sinako nga mira og alo. I-on ko no. Nya kopte ayaw ibutang. Ana. So, ang bana, nagbago na to siya. Naningkamot siya ba? Na siya pamaagi na nakatudlo niya. Murag iyam titong papa nakatudlo. Unsaon pagbag-os kinabuhi. No, to nga, sige mo to siya tanaw porn. Iyang giguba iyang computer. What kabaong asawa ni? Niya, mo kamto siya kanang di naman to siya muhatag og time silang pamilya kay kunuhay busy kay sa trabaho, mo standby na gid siya sa balay nya na timingan man sad ang nurse man to iyang asawa nya ang iyang asawa kay nakakita man sa iyang ka imyo nga doktor no, buutan di ang asawa naningkamot na gyud nga mobiya sa iyang bana nya magpasingit na siya maayo hangtod nga niabot yung panahon nga ang iyang bana ning hatag niya og kanini ang kana yung act of love hatag og flowers matingali to panahon ito siyang birthday nya malipayon kayong bana nga nihatag og flowers og katong birthday so ang gihatag sa asawa ngadto niya kay divorce paper so perting niyang hilak ang bana perting hilak ba nya moto ang asawa wa nagipakialam di na sa niya tagdo ng iyang bana nasakit man ang iyang mama o cancer man siguro to nya na murag na paralyze dako kayo gastuhanan sa ospital pila to ka thousands ana dollars wa siya kahibaw unsa pay iyang kuan iyang i gastos iyang mama so kay naamay ning offer nya iya pag yung gibutang dito nga Miss Dr. so and so ana ba nasilos tatong iyang bana sa doktor pero gigamit sa iyang bana nga doktor so ang hunahuna sa babae katong doktor nya wa sa kibaw ang iya ding bana mo ay nagsupply sa tanan nga iyang gikinahanglan gipaayo pag yung balay si iyang mama gibutangan dito og mura naghihimong ospital ba di purtigin niyang pasalamat sa doktor pero ang iya ding bana mo gahimo ato nindot daw
Nya inigabot niya siyang sa doktor, sige siya pasalamat, mapakyut-kyut siya dito. Nya ikakita niya siyang banab singhag yun to the max. Pakauwaw yung maayo. Nya ang iya ditong bana mo ay nag-supply dito. Ako sang gabasa o nagtanaw sa salida ko, animal ka, wa ka kibaw nga mao na iga. Ko ani mo dito. Ano ang asawa ba wa siya kibaw nga ang iya ding gisigihag singhag, ang iyang gisigihag away tungod kay wa na siya kauyon, nahigugma daig maayo na niya. Unya naghatag di ay sa tanan niyang gikinahanglan. Murabag na ingon ang iyang bana ba nga bisan pag imo kong isalikway og patyon, dili na gyud ko mo salikway nimo ug akong ihatag ang tanan nimong gikinahanglan. Sana all, no? To nga to istorya to. Mao nang dunay panahon sa atong kinabuhi, nabitay nang umpisal nako, batanon pa kaayo, teenager pa, ingon din siya, English speaking ra ba, pakapaka lang in English, nagkabuang hinuon ko kung saan ako pagtubag. I don't believe God, I don't believe this confession. Ako, when was your last confession? This is my first confession, but I don't believe this, I don't believe this. Anak-anak siya ba? Ako din siyang giingnan nga, ikaw, may kay kamo in English, nga tanaw na ko, piya nga mag-ilong na ko, may kay kamo in English, tungod kay, gibutang ka sa imong, pero ako ning gisulti in English po, munas ginhawa lagi, nako, you are good in English because your mother and your father or your parents maybe sent you to a very good school and your family is also well off. That's why your language in school, in your house, is in English because you are you have a good family status. But without God, you are simply nothing. Akong giingnan. Nga diha may daghan kay ngolmigas nagkamang-kamang ba. Nga sige mo siyang igking siyang kamot as tiil, sige siyang irog ana sa olmigas kay mo kamang nako. Oh, kanang naa olmigas. Kinsa may gahimo ana? Ikaw? Siya no, I cannot create this one. Ako, that's the creation of God. Kana olmigas ra gani na. Kanang yuta nga imong gitungtungan atong gilingkuran karon, kinsa may gahimo ana ikaw? Siya, dili nako, na hinimo nis Ginoo, mo na lang pagsigig reason out diha, tuo na lang. Tuo nga ang Ginoo nahigugma nimo. Kay magsigig kag hunahuna diha, nya imog yung pruibahan nga ang Ginoo tinuod gyud, mabuang na lang ka, di gyud ka katugkad ana. But when you start believing, mahimo dayon kang makasabot sa dako kayong gugmas Ginoo nato. Muna dinhi sa atong unang pagbasa, gihulagway diri ang atong Ginoo paganhis kalibutan, mura siyag karniro nga gidala ngadto sa ihawan. Wa siya'y timik. Nahiagom siya sa inhustisya, gipatay siya, pero wa gyud siya'y reklamo. Di ba? Sulay na ninyo, gamita na nga kinaiya diha sa inyong panimalay. Unsay mahitabo sa inyong mga panimalay? Gubot o malinawon? Kinsa dinhi ang di gyud mo reklamo diha sa ilang balay? Wa gyud reklamo. Tasa kamot. Pulos gid mo mga Hudiyo. Okay. Ay kadto mga Hudiyo, luos lang reklamo ni Kristo. Siging reklamo. Siging pangitag apan. Ana. Kamo mga ginikanan, ay mo pagsig reklamo sa inyong mga anak. Unsay mahitabo sa inyong mga anak? Malinawon o gubot ang ilang kinabuhi? Malinawon, malipayon pagina. Kamo sang mga anak, ay sad mo pagsigig reklamo anang mga sugo sa inyong ginikanan, tumana lang na, bahalag mga matay mo. Sama ba ni Kristo ba? Sugot lag mamatay, basta makatuman sa sugo sa amahan. Kana.
Diha bitay kausa si Pilato sa ato rong dialog, ningon si Pilato, di kam tubag nako, wa ka kahibaw nga na ako'y gahom sa paghatag nimo kinabuhi or sa pagpalansang nimo sa krus. Sa may tubag ni Kristo, wa unta ka aning gahuma kun wa ka hatagi sa akong amahan. Ana ba? Naunay hinuos Kristo, murabag ang iyang amahan mo'y naghatag og kutsilyo atong tawhana, niya giunay og dunggab si Kristo sa kutsilyong hinatag sa iyang amahan. Gahom. Usahay ang kaning authority nato dinhis kalibutan, sama ng authority sa ginikanan, authority sa pare, authority sa obispo, authority aning atong mga government officials. Usahay malimot sila, malimota nga hinatag dinis Ginoo, gamito nato sa pagpaantos o pagpatay sa mga taong gihigugma sa Ginoo. Ang iyang mga anak nga gihigugma. Kinsa man ang mga kabos, ang mga dinaog-daog, ang mga binilanggo, ang mga hinikawan sa mga opportunities in life, kanang mga nanaglingkod lang diha sa sidewalk. Diha tatoy usa ka lawyer nga niingon ako katong diha pa ko sa prison ministry, ingko sus daghanag yung binilanggo didto. Nang timingan man tong nangaon mi kaatubang mi ngako grabe kayo huutag yung prisuhan, baho pagyug kaayo, kuwang pagiskaon. Nya grabe kay sila to, hugaw na kaistanan, napailang CR. Sinangganang parihag kadako ani akong room dinis taas, nga igo rang masod ang madre kun motipon. Nga di mi mag-abot ba? Masod siya nga di mi mag-abot. Unya ingon ana kadako nga room kanang sudlan og tag 30 ka buok, tag 40 ka buok tao. Lisod magyud dito ako rang usa. Masango pa man gani ko usahay sa pultahan kay murag sikit ra kayo. Butang 30 ka tao, 40. Tubag dayon tong lawyer, mirisi sana sila pader kay sila man sila naghatag og krimen sa atong katilingban. Sila may naghatag kagubot ani atong katilingban. Mahal ra sana para nila ro tagam na sila. Ila man sa nang tinuyuan. Sakto dili. Kinsa mingong sakto ang lawyer. Kas kamo. Kinsa mingong sayop ang lawyer. Tulor ka buok. Unsa man dayto nahita? Unsa man dito pangut? Unsa man may tubag ato? All of the above. Patay mo dia daghan ra ba kuno kayo karon kuno mo kuno'y first nga kinatas-an og percentage sa passing percentage sa bar exam. Mo na mga lawyer may kay na sila na mirisi. Nya ako day siyang giingnan attorney. Nay usa ka piniriso didto nga kawalo na siya sud guwa sa prisuhan. Akong gipangutana nganong kawalo naman ka nagsud guwa sa prisuhan. Ingon sad siya, ang ako sang mamagpapapader sud guwa masas prisuhan. Ang akong mga igsuon, mga manuyupay man sad, akong papagmama, mga kawatan og tigdil sag mga siyabo. Nako ikaw attorney, og anha ka mataw aning klasiha sa pamilya nga mo'y namat-an imong buot imong papagmama, mga sugal, inom, siyabo, pangawat, ana. Unya ang imong mga silingan mao say trabaho, maloyer ka. Kamo makasimba ka mo ron dinhi. O na ang pasabot lang nako ba, si Kristo nga nagtan-aw dito sa langit, nagtan-aw nato nga ang atong nahimutangan pulos sala, naglunang ta sa sala, naaman tinuoy paningkamot nga muikya sa sala, pero way kagunitan. Muratag ka ng gilunupan ba nga nangitag kagunitan pero wa gyud. Naalang kita ga umog ta diha. Kinsa may muluwas, ang Ginoo mo'y nanaog kay naluoy. Nanaog siya aron adto ta mugunit niya. Siya maoy atong magbalantay. Siya maoy atong kaluwasan. Nagunit
ni Kristo. Ayaw gunit anang imong kwarta. Sa may buhato na ihog nas kolekta. Buhiin ang imong kwarta dito gunit ni Kristo. Ito. Buhiin ang imong nakatunan, kanang imong kunuhayng authority, kanang imong kabright, kanang imong pagkasuma cum laude, magna cum laude, kanang imong masteral, doctoral degrees. Buhiin na didto gunit ni Kristo. Kay di na makaluwas nimo, makahatag lano nagkadaot nimo. Natanawan ng inyong mga naong, nganong nangawagtang na ng inyong mga kilay, nangausab na ng inyong buhok, nabuti na inyong mga naong, napainuban ninyo mga babae, nangalaygit na ang ubang mga laki, na basiktomi na. Ngano man na, tungod na sa atong mga intellectuals, nga wa na'y Ginoo, naa na nagsalig o naggunit sa ilang abilidad. Unay kuyaw kayo? Hunong nalantaan eh. Ato karong himuon ang atong mga pag-ampo, manindog. Alang sa santos nga simbahan. Magampo kita, mga minahal o yamot, alang sa simbahan sa Dios nga nagalukop sa kalibutan, ang Dios Amahan nga makagagahom sa tanan, mag-agak ug maghiusa unta kanato aron makasimba kita kaniya sa kalinaw ug kahusay. Mangluhod. Manindog. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, imong gipadayag ang imong himaya sa tanang mga nasod pinaagi ni Kristo imong anak. Tultuli kami sa pagkamakanunayon sa among pagtuo ug sa pagsangyaw sa imong ngalan ug pagpadala sa kaluwasan ngadto sa tanang mga tao. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Alang sa Santo Papa. Magampo kita alang sa atong Santo Papa, Papa Francisco. Ang Dios nga nagpili kaniya sa pagka-Santo Papa, maghatag unta kaniyag kaayuhan ug kabaskog sa lawas, aron mamaayo nga makagiya ug pagkadumala ang santos nga katawhan sa Dios. Mangluhod. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw nag-agak sa tanang mga butang, pinaagi sa imong pulong. Ikaw nagdumala sa tibuok kanon, sa imong gugma panalipdi ang Santo Papa nga imong gipili alang kanamo, ubos sa imong pagpangulo, liguna ang among pagtuo ug himua kaming mas maayong mga Kristiyanos, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Alang sa kaparian ug mga siglar sa simbahan. Magampo kita alang ka Jose Espalma atong obispo, alang sa tanang mga obispo, mga pari ug mga diakono, alang sa tanang mga nag-alagad sa simbahan ug alang sa tibuok nga magtutuong katawhan sa Dios. Mangluhod. Manindog.
O Dios nga pangi kaming tanan sa among tagsa-tagsa kapagtawag aron kadugangan ang among kakugi pagtuman sa among mga katungdanan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Alang sa mga nag-andam aron kabunyagan. Magampo kita alang ni adtong nangandam alang sa bunyag. Ang Dios nga maluluyon maghimo unta nga mubulig sila sa iyang gugma, mapasaylo sa ilang mga sala, pinaagi sa tubig sa bag-ong pagkatao, ug maghatag kanila sa kinabuhi diha ni Hesukristo atong Ginoo. Mangluhod. Manindog. O Dios nga makagagahom og walay katapusan, gihatagan nimo kanunay ang imong simbahan og bag-ong mga sakop. Dugangi ang pagtuo og kahibalo ni adtong nangandam alang sa bunyag. Himua nga mataw sila pag-usab pinaagi sa tubig nga maghatag og kinabuhi og himua sila nga mga sakop sa imong piniling banay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa kahiusa sa mga Kristiyanos. Magampo kita alang sa tanan natong mga igsuon nga sama kanato nagtuo kang Hesukristo, ang Dios maghiusa o magpundok sulod sa usa ka simbahan sa tanan nga sa kinasingkasing nangita sa kamatuuran. Mangluhod. Manindog. O Dios nga makagagahom og walay katapusan, ikaw nag-amping sa tanan nga imong gihiusa, tanawa nga maluluyon ang tanan nagsunod kang Hesus nga imong anak. Kaming tanan imo tungod sa among usa nga pagbunyag, himoa kami nga usa diha sa kabug-os sa pagtuo ug ampingi kami nga hiniusa dinha sa inigsuunayng paghigugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga Hudiyo. Magampo kita alang sa lungsod nga Hodeo. Sila ang unang nakabati sa pulong sa Dios. Magpadayon unta pagtubo ang ilang kahibalo o gugma sa iyang ngalan ug ang ilang kamatinud-anon sa iyang kasabutan. Mangluhod. Manindog. O Dios nga makagagahom og walay katapusan, patalinghugi ang mga pag-ampo sa imong simbahan. Kaniadto imong gisaad ang kaluwasan kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat ug naghimo ka og kasabutan uban kanila. Dad-a sila karon nganha sa hingpit nga kaluwasan nga imong giandam alang sa lungsod nga una nimong gipili. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Alang kanila nga wala magtuo kang Kristo. Magampo kita alang ni adtong wala magtuo kang Kristo. Ang kahayag sa Espiritu Santo magtultol unta kanila sa dalan sa kaluwasan. Mangluhod. Manindog.
O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, himua nga sila nga wala mag-ila kang Kristo, makakaplag sa kamatuuran diha sa ilang paglakaw sa kinasingkasing nga katarong sa imong atubangan. Tabangi kami pagtubo diha sa gugma alang sa usag-usa sa pagsabot pag-ayo sa misteryo sa imong pagkadiyos ug sa pagkahimong mas hingpit nga mga saksi sa imong gugma atubangan sa katawhan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Alang kanila nga wala magtuo sa Dios. Magampo kita alang niadtong wala magtuo sa Dios. Makapahimuot unta sila sa ilang magbubuhat ug manunubos, pinaagi sa pagkakinasingkasing sa ilang konsensya ug kinabuhi. Mangluhod. Manindog. Makagagahom ug walay kinutubang Dios, gibuhat mo ang mga tao aron ang tanan mangandoy sa pagkaplag kanimo ug makabaton sa kalinaw human ikaw makaplagi nila. Itugot nga bisan sa tanang kakulian nga magbabag sa ilang dalan, makailaon ta sila diha sa kinabuhi sa mga Kristiyanos, sa mga timaan sa imong gugma ug kaluoy, ug mudawat nga malipayon kanimo ang usa ug matuod nga Dios ug Amahan namong tanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga namunuan sa gobyerno. Magampo kita alang sa nag-alagad sa gobyerno. Ang Dios mag-agak unta sa ilang mga hunahuna ug mga kasing-kasing aron ang tanan nga ilang gialagaran magpuyo diha sa matuod nga kalinaw ug kagawasan. Mangluhod. Manindog. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw nasayod sa mga gipangandoy sa mga kasing-kasing sa mga tao, ug ikaw ang tigpanalipod sa ilang mga katungod. Sa imong kaayo bantay ang anaa sa gahom aron ang tibuok lungsod bisan diin makapahimulos sa kagawasan sa tinuhuan o kahimtang nga walay kahadlukan og sa matuod nga kalinaw ug kahusay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga nasakit sa panahon sa pandemya. Magampo kita mga minahal uyamot alang sa dali nga pagtapos sa pandemya nga dala sa kagaw nga korona nga nagsakit sa kalibutan, nga ang atong Ginoo ug Amahan muayo sa mga nasakit, mulig-on sa mga nag-alima kanila ug mutabang kanatong tanan sa pagkamanunayon sa pagtuo. Mangluhod. Manindog. Makagagahom ug maluluyon nga Dios tinugdan sa tanang kinabuhi, maayong panglawas ug kaayuhan. Tan-awa nga mapuangoron ang among kalibutan nga nahuyang tungod sa sakit. Panalipdi taliwala sa mga seryosong mga hagit nga miasdang kanamo ug diha sa imong amahanong pagkamaampingon, ihatag ang kaayuhan sa mga nasakit, kalig-on sa mga nag-alima kanila, o kalampusan kanila nga naghago sa
pagpuo niining kadaot pinaagi ni Kristo nga among Ginoo Amen. alang sa gubat tali sa Russia o sa Ukraine. Magampo kita alang sa nagpadayon nga panagbangi tali sa Russia ug Ukraine nga ayuhon sa Dios ang mga samad tungod sa pagkabahin-bahin ug panag-away. Mangluhod. Manindog. O Dios, ikaw ang tinubdan og mahigugmaon sa kalinaw. Ang pag-ila kanimo maoy kinabuhi, ang pag-alagad kanimo maoy paghari. Panalipdi kaming nangalyopo kanimo batok sa tanang mga pagsulong aron kami nga naggasalig sa imong panalipod dili gayod mahadlok sa bisan unsang mga hinagiban sa kaaway. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dias kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Alang sa mga gikinahanglan sa tanan. Magampo kita, mga minahal uyamot, alang sa gikinahanglan sa tanan. Ang Dios, ang Amahan nga makagagahom, maghatag untag kaayuhan sa mga masakiton, kahupayan sa mga himatyon, maayong pagpanaw sa mga nigbiyahe, ug kagawasan sa mga gibilanggo, supak sa katarungan. Luwason unta niya ang kalibutan sa tanang mga sayop, sa gutom, ug sa mga sakit. Mangluhod. Manindog. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw naghatag og kabaskog sa mga gikapuyan ug bag-ong kadasig sa mga nawad-an sa paglaom. Patalinghogi ang mga pag-ampo sa tanang nagasangpit kanimo diha sa ilang mga kagul-anan aron makabaton sila sa kalipay sa pagdawat sa imong hinabang diha sa ilang mga kinahanglan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Isunod nato ang veneration of the cross. Pabiling manindog. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Dali kamo, simbahon ta ang Ginoo. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Dali kamo, simbahon ta ang Ginoo.
Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Dali ka mo, simbahon ta ang Ginoo. Sa atong pag-venerate sa cross, mao to duha ka linya diha sa taliwala. Sunod lang mo sa mga asirits nga mosinyas ninyo nga mosugod na mogsulod. Magunaming mga pari og ang mga ministers diri. Niya kamong nasa gawas kung mahuman na tanan diri sa sulod, ang mga asirits mosinyas unya ninyo nga muuna sa mosulod na mo. Maguna gyapon ang atubangan hantod sa luyo. Nya kamong managlingkod nga humana mo venerate o wapa ka venerate, magpadayon tang musabatas kanta sa choir ug makaya o labing maayo gyud padayon tang maampuon nga magpaabot nga mahuman ang atong veneration sa cross. Kung mag-venerate sa actual nga cross, venerate the cross in your heart sa imong kasing-kasing. Manglingkod lang usa. Nya mo barog lang katong mo sunod na. Kanimo
Ayaw na lang mo gluhod, hikap na lang ditso, kay ito pipandaghanan kasunod, madugay man. Palihog lang, hikap na lang, dito na lang mo luhod, inigbalik sa inyong lingkuran. Aron, paspas ang atong kuan. Pero luhod yapon mo, igbalik na des inyong lingkuran. Salamat. Mudawat ka
asirits, i-manage gyapon ninyo dito sa gawas kung anam-anam og sod nga rin. Kamu gyapon mo ay mag-control sa crowd sa gawas.
manindog. Karon mga igsuon, uban sa pagpaubos o gugma, sangpito nato ang atong langitnong amahan, pinaagi sa pag-awit sa pag-ampo nga gitudlo ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Salamat ka din mo apan ipamulong lamang nga mamaayo ako.
ang lawas ni Kristo.
Magampo kita. O Dios, nga makagagahom og walay katapusan, gihatagan mo kamig bag-ong kinabuhi pinaagi sa madaogong kamatayon og pagkabanhaw ni Kristo. Ipadayon kining makaluwas nga buhat, makaamgo unta kami kanunay sa among pagpakigambit niining misteryo og magpadayag unta kami niini kanunay diha sa Kristohanong pag-alagad namo kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Manglingkod. Atong pasalamatan ang tanan ngaming alagad karon gikan dihas gawas ngani sa sulod ato mga ministries, ang atong choir o uban pa nga nag-alagad karon, ang atong LGU, itong mga barangay officials. Human ining atong misa, di man ni misa, kasaulugan, atong himuon ang atong prosesyon. Gikan dinhi, modritso ta diha, gawas, nya muliko ta diri sa tuo, nya padungad to sa sambag, nya anhas kurba, nya balik dinhi. Maglakaw rata ang isakay ang mga imahin ra nga atong dadon kuyog sa Santo Entierro. Niya ang atong buhaton kutob sa mahimo ang katunga ragyos karsada mo atong gamiton. Kanang ugasa ta nga lane na sakop ang pikas lane ato yung ilibre. Aron nga kundo na may muagi nga mga motorista nga dili gustong moapil sa atong prosesyon, dili kay maproblema. Nya ato naman ang giarin sa atong mga pimag, sa atong mga barangay tanod, o kung naasa ta diha roy atong kapulisan, kamunay mahibalong mag-coordinate, ato lang yung hangyoon ang atong mga kaigsuonan nga ang pikas side ragyod sa karsada ang atong i-occupy. Nya ang maguna sa atong kaning prosesyon mao ang atong mga serialis, mga sakristan, sundan dayon sa drum and bugle. Yahuman sa drum and bugle mao ang Santo Entierro magsunod, nya dayon mga katawhan, nya pila na sad ka distansya mosunod ang katong uban pang mga santos. Mga 3 ka santos ang magsunod, nya human sa 3 ka santos nga magsunod o mga imahin nga magsunod, ang kaning atong sakyanan nga green anhas tunga-tunga kay anha diha ang magrosaryo o ang kanta, anha diha sa atong tunga-tunga. Nya magsunod na sad sa atong green nga sakyanan ang 3 na sad ka mga imahin nagisakay nya kutob kuyog sa mga katawhan. Ato tingalin ng distansyahan lang siguro tag 10 meters kada karo kada skyanan, 10 meters mga tao diha, nya lain na sang karo, nya 10 meters na pod, lain na sad nga karo, 10 meters. Nya sa katapusan mao ang atong drum and bugle, katunga, amot na abaron sila, katunga sa drum and bugle, ito na silang tungaon. Unya, ang atong speed, mao ang speed sa prosesyon. Hinay, no? Half step. Katunga sa atong natural nga lakang. Na, agwantahay tani, nya, damog kandila, daan na lang sa mog tubig, ug naamoy tubig, kay basig mudagan ig mga dool-dool, 2 ka oras tingali, ang atong paglibot. Nya, inigabot na to dinhi, kana diyang atubangan, kana mga sakyanan nga nagparking sa atubangan, palihog o kuha ni anang maong mga sakyanan, kay anha nato diha ibutang ang atong mga imahin, inigabot, kay ato nang insinsuhan, atong bendisyonan, kuyog sa mga sponsors ni anang maong mga imahin sa ilang pamilya o sa ilang katilingban. So, limpyuhin na diya sa tubangan ron, inighuman sa itong prosesyon, kamo mga tag-iya ng sakyanan, iirog na ninyo, isod na dito sa atong parkingan dito sulod. Ang kana mga sakyanan naa diya sa atubangan. Sunda lang ninyo ang atong pimag o asa mo ibutang. Pero huwata lang usa nga makaiksita.
Kamong naa diha sa atubangan sa simbahan, iniguman rog panalangin, palihog na laghipos ana mga bangko, kay anha diha moagi ang atong mga karusa gikan dito sa dito sa kuan sulod sa itong giparkingan. Salamat kaayo. Manindog ta. Karon dayong gabi, igabot dinhi natay vigil sa Santo Entierro. O niya, mag-vigil ta hangtod mga alas 11. Ika-alas 11, mulakaw na punta para sa motorcade sa atong Dolorosa. Ato na sang i-motorcade, ika-alas 11. Dali ra nang mahuman, kay motorcade man. Kamong na mga motor, na ay mga sakyanan, pwede ra mo makakuyog ini ka alas 11 sa gabi. Nya pwede sad mo makapadayon sa pag-venerate sa atong cross, inig-uli na nato dinhi. O Ginoo, nakasaulog na kami sa handumanan sa kamatayon sa imong anak, og nakakaplag na kami kalauman dinhi sa iyang pagkabanhaw. Upaya kami kanunay kining imong katawhan, panalangini kami og pasaylua ang among kalapasan, liguna pagayod ang among pagtuo og padangata kami sa kaluwasang way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Manglakaw na taron, diha lamos atubangan atang, nya pili na lang mo asa mo mukuyog. Basta mo ito atong distansya, mga pimag, barangay tanod, tag 10 meters lay atong distansya or more para sa atong mga karusa.